artificial intelligence, deep learning, and business process management. Si Mike Nakwa sa Runda, Probinsya. Katilipanong hisgutan ang mga nagtampisok ng mga programa o proyekto sa Kapitolyo. Kining tanan atong isabwag sa Runda, Probinsya ni Mike Nakwa. Mike, kung saan na mo nga makaabil mi anang gitawag ninyo livelihood program. Kami mga katawahan din sa probinsya sa Davao del Sur, ilabinigod sa muang barangay, nagkalisod-lisod mi karon kay sa matag pamilya ka na mo, usaraan ang ginabuhi niya, dunay daghan po mga anak. Tabangi mi Mike Bing aron makaapil mi anang gitawag ninyo livelihood program. Mga bulo nga buot ninyong ipaabot sa gobyerno atong rundahan uban ni Mike Nakwa. Ipadangat ang inyong tingog sa Runda, Probinsya. Mga isyu karon atong sulparon uban ni Mike Nakwa. Matagadlaw alas 8 sa buntag hangtod alas 10 sa buntag dinhilang sa Kasaligang Sibyahana DXDA 94.3 Charm Radio. O aniya na ang Runda, Probinsya uban si Mike Nakwa. Mike Nakwa. There's no other hope that I can lean upon. Lead me, Lord, lead me all my life. Walk by me across the lonely roads that I may face. Take my arms and let your hand show me the way. Show the way to live inside your heart. All my days, all my life, you are my light. You're the lamp upon my feet. All the time, my Lord, I need you there. You are my light. I cannot live alone. Let me stay by your guiding love all through my life. Lead me, Lord. Lead me, Lord. Even though at times I'd rather go alone my way, help me take the right direction. Take your road. Lead me, Lord, and never leave my side. All my days, all my life, you are my light. You're the lamp upon my feet. All the time, my Lord, I need you there. You are
gito, gimati to na edi kugub, mga kagat. Kay, yet mo bang gito? Ani, ganun ni dada. Gandalek ni gito, galanag nga rito. Di mo nantuan. Alright, maayong buntag kanatong tanan, Digos City, Davao del Sur, Southern Mindanao, Luzon, Visayas, and Mindanao. Good morning, good morning. Mga bay, happy Monday morning sa atong tanan. O nang hinaot nga naa kamo sa kapiskay sa panlawas karon, kauban sa inyo mga mahal sa kinabuhi. Labi na katong ato ang mga kaigsuunan dunay mga gihambin nga balatian karon, ato silang iampo og ato pangayoon sa atong langitong amahan ang milagro, no, og ang kompleto nga kaayuhan matagamtaman sa atong mga kaigsuunan nga dunay mga sakit. Labi na katong mga naa sa mga balay tambalanan, katong mga ginatawag nato in taon og okay? Not only katong mga COVID patient, no? Lakip na usab katong mga sari-sari nga mga gibati sa mga sa kalawasan, no? Ato nang iampo, ato nang ihangyo sa atong labaw nga magagagaw. Amen. So nining tagnaa ay adlong Lunes man ta karon, pizza 9 naman sa Agosto. Belated happy birthday sa Utol Jason Nakwa, kay Ate Annabel Tropico Nakwa. Belated happy birthday kagahapon. Onya death anniversary pod sa kuang irpat no Renato Nakwa Sr. So ano lang managko taon niya mga igsuon o mga pinalanggang mga igsuon, no? Ana gina managkot mayon niya. Okay? Mga nag-birthday karon August 9, happy birthday kaninyong tanan. And welcome sa atong Tulumanong Runda Probinsya sini sa 94.3 Charm Radio. Anyong yanong magsisibya sa Radio Mike Nakwa. Nagadapit kaninyo sa pag-uban sa itong programa, diin mag-isgot mga butang lungsod nun, tanan dunay kalambigitan, labi na mga accomplishment, mga plano na himuonon sa ato ang provincial government sa Davao del Sur, sa city government of Digos. May buntag sa itong amahan sa lalawigan, Governor Mark Cagas, sa atong Vice Governor John Trasi, and Congresswoman Didi Cagas, and of course ato ang ulay puas pagtibaya sa atong anhing gobernador Governor Dudo Cagas, sa atong mayor sa Dadsarigos Mayor Joseph Fortich Cagas, sa mga empleyado sa Kapitolyo, City Hall. Dili na to apilon tong mga kanang mga empleyado nga nagpasamot og nagdala og kabugaton, no, sa administrasyon para gubon ang administrasyon, lisod-lisoron ang administrasyon. Na ay mga ingonana one of these days ato niya nang isgutan na mga department head pabaya gining uban. Mo nay klaro mga higalang naa sa sulod sa buhatan na ay virus nga gatikaw-tikaw. Alright? Sa ato nga station manager, ato nga pagkatimbayaon, may buntag Joy Peñaranda. Atong program director, Big Bro Inhingko. Sa atong sparring partner sa technical side karon on duty, Junsha. Bantay sa Kapsay Kalinaw si Warren Dodge manon, si Ricky Amido. Muna itong mga bantay sa Kahusay Kalinaw din. Og ato ning timbayaon ning atong mga viewers karon bago ta magsugod. Akong i-greet si Doc Arnel, may buntag nimo din na pre.
Og si Logronyo Brad, may buntag ni mo diha. God bless you too, Baggy Boy Logronyo. And ako pong timbayaon, lunes na lunes, nakaantabay si Mac-Ayan Spring. Salamat kayo ha, Brad Mac. And si Jessa Rodriguez, good morning from Mabini. Naglantaw ka na to karon. Og naminaw din ha nga side. May buntag sa Mabini. Sa Mabini ni extension o street. Kay og naa mo sa streets, congratulations sa inyo kay nauna mo sa pinakadako nga proyekto ni Mayor Joseph Cagas. Napansin niyo na din ha ang Mabini Street padulong sa Mabini Superhighway, di ba yung dala ni Perti ng Lapada? Ha? Lapad pa sa inyong naong. Lapad na kayo ang dalan din ha, no, gipalapdan with pathway pag yun na unya dagko kay nag mga drainage. Wala ginigingon na puhon-puhon mapuno na ni drainage, na nay proper drainage system ang ato ang syudad sa Digos. Wala na gyud tay problema sa mga paglunop. Pinadinha sa may San Miguel, puhon-puhon kaluyan mga bay. Alright, ang atong syudad sa Digos, mamahimo niya kining usa ka syudad niya pinili, syudad maing kasuruyan, maing kapuy-an, maing panginabuhian. Pohon-pohon, sugod naman gani. Anyway, si Jessa Rodriguez, once again, salamat sa imuhang pag-antabay o ni Bay Kate Leo Barlaan. Serious Mantanao, Serious Mantanunay, Serious Mantanunay. Naglantaw sa Rojas Extension pod ni si Rave Man. May buntag ni mo din habay. Rave, salamat sa imuhang pagsudong. Og ako po tibayaon si Salas Rigor. Morning boss, pakigreet lang daw sa iyahang Paris Jimmy Lambo. Happy birthday day ni Jimmy Lambo. Happy birthday gikan ni Salas Rigor ang pagtimbaya. And greet na ko si Kuan Rich San. Nagbuntag Rich San, good morning. Asa dapita ni pangin ninyo og location para maapil na to ang inyong mga silingan. Pareha ni Chay Chay o si Chay Chay Saison. Maunitig singa na ni kanang tigtanaw sa mga piwots bagong negative ba or positive dili sa COVID sa druga. Inasundan-sundan yan na kay ka naman kung inigmangihi ka para sa imong drug test, dapat tanahon manggid ka na, diba? Kasi inigpangihi unya nimo o magigamit kag laing ihi o di ba kaha sa gulan nimong tubig para lang yun pag negative ka sa druga. Dili yun na sila kalusot kay ginasundan-sundan yun na di Chay Chay o si MJ, no, daghan pa na sa linya ang mga tanan mga kadak members. Lisod man po kay si kadak operational manager Jun Banlasan ang mo tanaw, diba? Lain po si kaila ko anang Rave Man. Isa man na iisulti na din na isa na Mercy Crayon, may buntag ni mo din ha. Hello po Mike, good morning. Pag-greet naman po sa mga taga-Kurbada. May buntag ninyo na sa mga taga-Kurbada. Nagtibaya gikan si Mercy Crayon. Shoutout po, duty ko samtang nagtanaw si Jenny Oliverio. Asa nag-duty ma'am Jenny? And si Salas Rigor, di na siya sa may Matanaw, right? Sa Matanaw nagtanaw. Baya na ko inyong mayor ha, Mayor Vince Fernandez. Okay? Hello to Susan Yap. Okay. Ako pong timbayaon ang ato ang City Councilor sa Siyudad sa Digos. Mga igala, dili gusto gugaw-gawan ng ato ang dakbayan. Maayong adlaw kang Attorney Mark Dominic Roldan Fernandez. Mark Attorney Fernandez,
ang kabus niya, kabus naman noon, abogado sa kabus. No? Duha na ni sila na ilhan akong abogado sa kabus, si Attorney Fernandez o si Attorney Gilbert Mayor, ang ato ang Provincial Legal Officer. Duha na ni akong nahibalaan nga mga manlalaban sa mga kabus. Where in fact, padayon ang pagdawat o pag-entertain o paghatag og solusyon sa mga problemang legal sa atong mga kaigsuonan sa Davao del Sur. Ang buhatan ni Provincial Legal Officer Attorney Gilbert Mayor. May buntag kang Jenny sa balay ko nag-duty sir, tig-washing. Alright, okay. Asa man dapita para matimbaya na to ang imong mga silingan. Alright, so dinita mga bay, karon ding adlaw ha. I-inform ko ni Ma'am Beth Baila dinha sa SISPIMO manatan ni Ma'am Beth Baila. Naay kanang distribution karon sa sweldo sa cash for works diha sa may City Gym, no? 1,000 kabuok ni sila pantungod lagi kay hugot niya gipatuman ang minimum standard gi 500 ni aron na ma-maintain ang physical or social distancing dinha sa City Gym. So 500 karong buntag, 500 pod ang makadawat sa ilahang sweldo, no, sa cash for works unya pong hapon. Okay? So, salamat sa info diha sa city government. Nalaba ko sir, binulan ko din salamat sa pag-greet. Alright, sige. So, sa Nuse daw, purok talisay, may buntag ninyo. DJ mana si Rave Man. Di ay ba? Okay. Sige. Sa kadaghan na to og mga na-cover sa mga milabayng pila ka adlaw mga binating tigpagbinaw. Binating tigpaminaw. Lambod naman itong tila. Wala na stretching. Malibog na tag unsay atong unahon. Diba? Kung sa may unahon na to, ano ba? Yahoo! Ako din timbayaon ang mga taga-barangay Binaton. May dito ko atong niaging adlaw, katong graduation sa Biyernes to, no? Graduation sa 36 na pud ka mga PWODs kung person who use drugs, mga biktima sa illegal nga droga, may graduate, ilawom anang programang gitutukan sa city government nga CBDRP di ko, no? Meaning ana, ilang tagbalik-balik anay, di mo kami memorize, ato yun balik-balik ko ne. Community-based drugs rehabilitation program, Digosenyos kontra sa droga. Muna yung meaning anang CBDRP di ko nga programa. Rehabilitation program na siya. Kundiin another 36 PWODs na pod o biktima sa illegal nga droga ang mga ni-graduate. At pasabot ana, limpyo na ilang ngalan. Mukuha sila og mga police clearance, NBI clearance, di na sila mahit. Kay cleared na ang ilahang pangalan, no? 19, kung ako masayop, 17 ang sa Binaton, unya na po ang the rest ato kay sa Suong. Okay? So, dito ta, sago mo nangutan ha, pirti na kong sayuha dito, kay ang giingon sa ko manggod mga bay, alas 9, alas 10, orientation pa man dito di ay, ang graduation alauna yun. Nakapaniod to nung kugahat dito sa barangay hall nila Kapitan Sakiral.
Gani kay lami kay ang sinabawang isda dito o kanang pansit. Okay, so ato nang gi-anunsyo kay buot na to nga masayod ang atong mga kaigsuonan nga nagapadayon ang pag-monitor sa itong mga kaigsuonan nga na biktima sa illegal nga droga. Ang order ni Mayor Joseph Cagas kang Kadak Operational Manager o sa Kadak Focal Person, no, ang operational manager si Kagawad Jun Banlasan, igsuon ni Sir Ray Banlasan sa padak po na sila. Mo ni sila yung mga banggiitang mugukod ang mga nagagamit og illegal nga droga. Ini magsuon na Banlasan, si Ray ug si Jun. O niya, nalibo ko kisay murag na ay buot na magpapili as board member si Ray Bakaha o si Jun. Si Jun Banlasan, no? Umantoy gina-endorso kanuna ni Mayor Joseph Cagas, ni anhing Governor Dodo Cagas, gina-mention po ni focal person na si Attorney Nicolo Cortez na mudagan kuno pagka-board member. I don't know kung tinuod ba no si Kagawad Jun Banlasan. Unya, ang order ni Mayor Joseph Cagas nga kailangan katong 2,000 kapin nga nag-surrender atong Oplan Tukhang atong 2016 kay dili pa man si Mayor Joseph Cagas sa mayor ato, ang order niya pangita ato sila kay ug dili to nato sila tabangan, mamalik man gyud to, walay mo monitor ato, pasagdan ato sila, mamalik to. Ang temptasyon sa aning droga grabe kaayo. Maunay panlantaw sa atong kasamtangang mayor. Kay og dili manggod na sila matagaan og pagtagad, mahatagan og programa nga mututok anang ilahang mga problema kay lagi biktima ra man na sila. Unsay mahitabo? Guba ilang pamilya. Guba ilang pamilya. Guba ilahang kaugmaon. Guba na gani daan, musamot pa yung kaguba. O anay pag-asa, di ba? So samtang naapay pag-asa, magdepende gyud na sa atong gobyerno kung unsaon nato ni pagdala. So maunay gitutukan pag-ayo sa city government nya naa gyud gipunduhan gyud di tutukan yun ning CBDRP DECO nga programa agig tubag sa panawagan ni President Duterte nga tabangan ang mga biktima sa illegal nga droga. Maunay atong counterpart dinhi sa Dakbayan sa Digos. Kundiin kagahapon atong Biyernes lang sa Binaton ug sa Suong 36 to kabuok mi graduate. Onya, mikabat na ni sa 300 kapin o 400 na bagaha ang napagraduate nato sa administrasyon ni Mayor Joseph Cagas. Okay, klaro ta din ha mga bay. Community base magud ni, community base. Sa matag community, sa matag komunidad, sa matag barangay gipahigayon ang ilahang rehabilitation program, ang ilahang pagtuon. Daghan silang mga activities hantod sa mo graduate sila. Okay? Hantod sa masiguro nato nga dili na gyud sila magpatintal pag-usab. Unsay giingon ni Mayor Joseph Cagas Maygala kang Banlasan o kang Attorney Nicolo? Tabangan nato na sila kay para ang atong syudad sa Digos wala na tay madungog dinhi nga mga balita nga naay bata tigulang ag-rape sa adik. Kay buangon magud imong ulo ana, di na ka maulaw, di na ka mahadlok, wa na ka sa tarong nga pang-isip. Ha? Yung kabalo lagi ka Mike. Kasuway na day ka na Mike, wa mo kasuway pero kabalo man ta nga ingon ana gina. Sa mga balita nga tumakita nga
dili naman ni hinimuan sa ordinaryong tao o sa tarong nga tao. Diba? Mga brutal nga pagpamatay. O niya, imbestiga sa kuan ka ng naghimo sa ingon, nakadrugs. Hay na kayo. Banha kayo makapadagan og motor, bura-bura kayo na, hay na kayo. Mamahimong sagbot sa katilingban. Mamahimong problema sa katilingban, makabiktima og mga inosente. Pila pa ka mga inosente ang ma-rape, pila pa ang inosente nga mamatay, o di ba ka pila pa ka mga biktima ng drugs ang mamatay. Oh. Para dili na ta makadungog ana syudad sa Digos, gipapangita ni Mayor Joseph Cagas tong 2,000 kapin nga mga nag-surrender atong 2016. Ha? Kay 2019 siya nagmayor, gipapangita to, gi-monitor to sila, gi-undergo aning programa nga gimuntar sa city government para aning illegal drugs nga problema. Ingon ang amahan sa barangay Kapatagan, si Kapitan Juanito Wantoy Morales. Ang droga nga, problema sa droga, kung matod pa niya di na mahuman. Pero ang importante na igihimo ang city government. At least man lang, di ba? Mapugnan-pugnan ang pagkuyanap. Di man yun na totally mawala yun. Matod pa ni Kapitan Wantoy. Di man yun na masiro-siro yun ng mga droga na amang yun. Pero at least maminus-minusan o dili managhan. Kay naa ang pagmahal ni Mayor Joseph Cagas sa katawhan. Muna gingon ni Kapitan Wantoy, pagmahal ang pulong ay ang gigamit sa barangay Kapatagan o sa syudad sa Digos. Okay? Kay og walay gobyerno nga magtagad ana na managhana. Di ba? Managhana, dili na mapugnan. Basig unya maabot ang panahon mga igala nga luoy kini mga nagtinarong, mga inosente, pangkilawon sa mga adik-adik. O di ba daw na pa ipatawag nila adik? Adik sa droga, biktima sa droga. Basig unya mga igala, 50-50 na taan eh. 50% ang tarong, 50% ang adik. Basta paita. Kana kung walay gobyerno nya magtagad. Salamat na lang ganit ta kay atong presidente, si President Duterte. Kay og dili pa na. Ambot na lang. Patay diri, patay dito, rape diri, rape dito. Unya ang mga suspect naga-drugs. So mauna mga igala, ang buot na to ipa-emphasize sa to ang mga kaigsuonan nga mauna ang kuano dagan sa city government sa Digos sa tubag anang problema sa illegal drugs. So kudos sa mga taga-kadak, no? Okay. So balikan na to mga igala, lain na po na mga isgutanan ta din. Shoutout sa nako si Micah de los Reyes. Si Ate Mercy Da Jose. Have a nice day everyone. Lamat kaayo. Walay humba Mike sa pagpaniod to nimo sa binaton. Wala, may po nang walay humba kay para di ta ma-high blood. Shoutout idol. Ayan, lamat kayo. Shoutout again kang Micah de los Reyes. Wala na ko dito nag-DJ kay ilain kayo ako mga kauban, puros plastic. Hinoon, himuon pagkagsadan. Biyain ang mga plastic diya. Hello to kahulugan Inday. God bless share sa imong programa. Lamat kayo Ma'am Inday. Good morning to Ninya Bonita Bansil Humawas. Usa ni sa mga staff sa
CADAC. Con City Abuse Drugs Administrative Council. Mo ba na? Okay. So dinita sa lain pa nga mga isgutanan, mga bay. Kining mga infra projects sa City Government of Digos, masubo kay ta mga higala, bisag kaning mga naay mga dili nato matawag og pipila, naay usa, duha baka pipila mo gyapon tawag ana, no? Pero kana bitaw musulti nga murag wala man daw gihapoy kabag-uhan nga nakita sa syudad sa Digos sa pagdumala ni Mayor Joseph Cargas. Unsay akong ikasulti ana? Dili lang nato i-mention ang pangalan, although dili angay patulan. Pero manggawas manggod ni sila karon. Kay duol naman ang eleksyon. So naningog na ang kampon ni Satanas. Pasaylo ako sa pulong. Okay? Grabe na pud nang moingon kag murag walay nakitang kausaban, walay nakitang kabag-uhan, walay nakitang kanang improvement sa atong mga gipakita, gipasundaya, gipangyaw-yaw. Unsa din na? Di ba mga binating tigpaminaw? Mabitaw gani, yausay, bisag galain ang atuang naong, ang atong lawas, galain ang atong paminaw, mutingog yun ta, para ma-remind nato ang katauhan, aning mga proyekto o dekalibreng programa sa social services sa syudad sa Digos. Mo nang mutingog yun ta para dili makalimot ang atong mga kaigsuonan o kanang dili kasi tawagan makahibalo tong wala pa masayod. Ang City Government of Digos, mga igala, kung makalaag lang mo gabi kani magong pandemic, dili ninyo mapansin kay sa iyo na kay ta magpundog balay, nanay curfew, daghan na kay mga suga nga gipamutang. Unya musulti mo nga kamo nga mga nasa oposisyon, kabalo man ta nga ilag yun ng himuon. Ang akong pangutan-on, dili sila. Kay bisan pa mag-esplikaran na to na silang taman kung unsay nahimo aning administrasyonan magpakabutag-butag, makabungol-bungol yun na sila og dauton yun nila kung unsa ang mga nahimo sa kasamtangan. So ang akong istoryahan, ang atong mga kaigsuonan na naminaw, mga katawhan syudad sa Digos, motuo mo anang mga tawhana. Mga defender sa pikas. Mga defender o mga dummy accounts. Again, ang kanang mga nagagamit og dummy accounts, maglisod na gyud ka din og debate. Mutuo pa kaana. Kung tinuod ng ilang mga gipang pandaot sa mga kagases, kang Governor Mark, Congresswoman Didi, kang late Governor Dodo, ug hangtod karon ka Mayor Joseph Cargas, kung tinuod pa na magpaila day mo. Wa man kay angay kahadlukan kung tinuod ng imong magipang istorya. Pagpaila. Kay dami account man ka, nahadlok kang makasuhan. Diba? Hadlok kang makasuhan. Kay kung tinuod ang imong gipanulti, di ka mahadlok magkinasuhay, kay tinuod na naman kay ebidensya. Og ako mga igalaw, never ko nagagamit og dami account para muyagyag sa kamatuoran nga angay iyagyag. Kanang akong gisulti nga Clarion, ako may nagpost yun ana. Panahon man yun sa Abante. Kung moingon mo nga, nganong karon pa ka nangutana ana, hagbayra ko nangutana ana.
Hagbay ra gyud. Yan wa man na gitrabaho tiwas. Kanang Clarion Street. Abanti na nga panahon, mao lagi na problema kung ang politiko muhimo og proyekto angat ng eleksyon, maabtan og election ban. Matanggong ang proyekto ang magsakripisyo ang mga residente. Ang mabulos ang mga residente. Kung ang politiko muhimo lag proyekto duol na kang eleksyon, dapat gani inig duol ng eleksyon dili na mo maghimo proyekto dinha, labi nagdili ninyo tarong og human. Okay lang nagmuhimo kag eleksyon, eleksyon, muhimo ka proyekto duol ng eleksyon basta sigurado nga mahuman. Pero ang mas nindot sa politiko mga higala, mao paglingkod nimo project na yun. Pagkitang gilas ka sulod sa tulo ka tuig, trabaho ka sulod sa tulo ka tuig, dili kay last hour na kamo trabaho. Mao na'y problema diha. So dili ko nagagamit og account kung nako'y ginayagyag. Dili po ko hiling anang mandaot nga wala tay basihan o pagpandaot ang atoang katuyuan. Isa pa, dili pagpandaot ng atong gipasudayag nga kanang Clarion Street panahon na sa kanhi administrasyon naaana din na gibidyuhan ako na din na labi na sa mga residente nakita ninyo na ang uban mga supporter nila kabalo naman miya na di naman kailangan isulti, kamo kabalo na pero ang uban kabalo. Kadaghag mga wala kabalo nga diha pa nakabalo sa dihang ato ng giisgutan. Og nakaagi sila din, alam mo manigingon ni Mike at least nakabalo sila. Uy, sa previous administration dahil ni karon pa ko kabalo. Kamo nga mga taga dinha, daghan man kog mga kaila din sa Clarion kay taga Zonto man ko. Nagchat sa ako Siyempre may pabor sila kay hassle kayo na. Inay gipasiminto gani para mugwapo ng Clarion Street. Ang Picas Lane lang hinuon ang gisiminto karon. Nahimo na nung one lane na lang hinuon na din apiki na hinuon kaayo. Imbes nga ni hatag tag proyekto, ni himo tag proyekto para makahatag og kahamugaway convenience sa ato ang mga kaigsuonan nga mag-agi din nakahatag na noog inconvenience sa ato ang mga kaigsuonan. Diba? Kaya nga naman, mao lagi na, anong muhimo og proyekto nga doon na lang kayong eleksyon. Diba? So tinuod nang akong gisulti din Katong mga defender gihapon sa Picas, kabalo naman miya na, di naman kailangan na isulti. Ano masukuman mo kung isulti? Na tinuod mo na. Sakit sa inyohang kasi tawagan nabari bagol-bagol ng dalunggan. Sakit sa bagol-bagol o sa eardrum ninyo sa inyong dalunggan. Sakit sa inyong eardrum nga makadungog mo sa kamatuoran nga ang inyong gibutaran, ang inyong gisuportaan naghimo og proyektong palpak. Sakit na sa inyong mao lagi na nakadaot ninyo. May lang mo mag-una-una, di ba? Pero mabalsan mo mga suko mo. So og kamo okay ra, og kami di pwede, no sa man. Kakuyaw ba ninyo og kamo okay ra nya kami di pwede? Kung naa may mga nandaot sa previous administration nga dami account, wa na koy labot din Kumpara ninyo pagpandaot na halab, banati ninyo ng mga dami account na nandaot sa inyo mga agalon. Kay never ko nagahimog dami account para lang na ako'y gustong iyagyag. Dili ko nagahimo og storya, dili ko nagapandaot.
Kana si Mayor former Mayor Peñas wa ko na dautang nga kanang nabersonal ko din ha. Wa na ko na dautang nga pagpandaot jud ya. Mga isgutanan niya, mga black propaganda o walay basihan, wa ko na himuah. Okay? Kana naman yung mga picture na tuwar ko na ninyo. Gikasakit na sa uban. Ayaw ninyo na ikasakit kay kung kabalo mo, kabalo naman mo kay tagadiha man mo. Di ba? Kung kabalo gani mo, tubagan ninyo anong wala na humana. Kung kabalo na mo, di ay na mong paminaw. Kaya ang akong istoryahan, katong uban pang mga tagadigos nga wa masayod. Ana raman na kasimple. Muriak lang gud mo. Di ba? Gistorya raman nato na kay interes man na sa publiko sa mga digosenyos. Katungod Manila na nga masayod. Katungod pud nato nga mangutana. Kay proyekto na sa gobyerno gamit ang kwarta sa katawhan. Kay og sa pribado lang na ang kwarta nga magbuot-buong magapil-apil man ta. Di ba? So mao na siya din na mga suking tigpaminaw. Dili nato ikasakit ha? Ay mga muriak nga gamay good kayo na nga mga dami account niya, daghang kay nalipay sa gihimo sa tong kasamtangang mayor. Gipanindot na nga tong Rojas Street padulong sa Del Pilar Street, tanawan ninyo na. Di ba? Dili man na sa pagpangaway o pagpandaot, mauni atong trabaho din ipasundayag nato unsa ang nahimo. Nganuman, okay, gipadaog man nato sa kasaysayan sudad sa Digos, pinakadaghang boto, 47,000 if I'm not mistaken, ang nakuha ni Mayor Joseph Cagas sa 2019. Gisaligan siya sa katawhan, atong ipahibalo sa katawhan, mauni ang performance sa atong gibutaran. Mauni ang performance sa atong gisaligan sa atuang balaanon nga boto ni atong 2019. Para pud ganahan ta nga ay wa gyud ko magmahay ni mo Mayor. Wa gyud ko magmahay ni Joseph Cagas nga ako siyang gisaligan sa akong boto atong 2019 kay ang Rojas Street. Sige, di na lang ko musulti kung unsa na sa una. Ang Rojas Street karon unahan ay na kay ang ato ang dagan sa trapiko din kay one way naman na, so dili na gyud naguot. Ikaduha, dili na nabaho din kay dako na kay nga mga drainage ang gibutang din sa Rojas Street padulong dito sa Del Pilar Street. Ang pader pagyod sa Digos City National High School, nindot kaayo, presentable kaayo, dili basta-basta. Dili nang pader lang din nga pinturahan lang nimo. Tiles gyud. Naay design, naay waiting shed, naay pathway nga nindot kaayo, og naay mga street lights. Okay? Unya nganong ikasakit man na sa uban? Be. Kaya man kay wala nila na nahimo kani adto. Ikasakit nila na. Anong ikasakit man na ninyo? Ang katuyoan na mo din makaibalo ang katong 47,000 yan iboto ka Mayor Joseph Cagas. Yan trabaho in taon ang atong gibutuhan. Okay? Diba? Kanindot anak nga mapaminaw na to mga igsuon. Pero og nilad manggaling ni nga magpahibalo ta sa katawhan. Usa man di na lang nato na isulti. Kana bitong moingon niya, kabalo naman mi ana. Dili og kabalo na mo, dili na ni para ninyo akong gisulti. Para na ni sa uban na wala pa masayon. Pandemic baya karon no. Daghang mga minor de edad nya wa nakakita ana, daghang mga senior citizen nya wala nakakita ana kay nagstay at home. So pinaagi sa itong pasundayag social media,
sa pagpasundayag nato aning atong programa sa radyo, makabalo sila. Kaya mo sila, wow. Salamat sa Kagas brand nga nadala na gyud sa Digos City. Ang estilo sa Dumade nadala na gyud sa Digos City pinaagi ni Mayor Joseph Ortiz Kagas. Dili ba mga bay? Dili na nato dapat ikasakit ng maong ingon anak. Nangisgot lamang kita sa mga proyekto nga nahimo sa kasamtangang administrasyon na dili dapat ikasakit sa uban. Og bisan pa man dili ta mosulti kung unsa nang dagway anang Rua Street o Del Pilar Street kaniadto, makahibalo naman ang mga tao, labi na lumadta nga mga taga-Digos. Based sa mga reaction sa mga tao, based sa mga komento sa mga tao, nakita nila ang dako kay kakalahian. Nganong ingon ana na ang nahitabo dinha. Kana lang sa i-focus lang sa nato, dili nato dunganon kay malibog ta. Sa sobra kanindot sa mga proyekto ni Mayor Joseph Kagas, malibog na ta. So dinha sa ta sa Rua Street. Tungod kay nindot na kay na dinha, nganong ana ang nahitabo, nganong nahimo na, anak na lang, nganong nahimo na. Kay gusto sa kasamtangang mayor mga igala, nga dili ta mabihain sa ubang mga syudad. Mugukod ta sa Davao, mugukod ta sa Tagum, kutob sa mahimo. Kutob sa mahimo, muna'y panlantaw. Nga dati panlantaw lang, karong gisugdan na. Gipalapdan ang mga streets. Gibutangag mga drainage, gibutangag pathway. Lami na kay magtukod og mga business center din o business commercial building. Kay again, ang mga streets karon nga giuna ni Mayor Joseph Kagas, kay diri magod sa Rizal Avenue, puno naman kay tadinhe. Diba? Himoong commercial business district ang mga streets. Mo nang gipanindot ang mga kalsada, gibutangag mga drainage, kay para katong mga investors, katong mga negosyante nga magtukod og commercial building nila dinha, ganahan sila kay siguradong dili maglunop, na ay saktong kadaganan sa ilahang mga tubig. Ha? Mao na dinha mga suking ting paminaw. Karon murag mga nasa 90% na mahuman na ng mga pagpalapad sa dalan with pathway, with drainage ng mga streets diha. Okay? Klaro na mga suking tigpaminaw. So pag mahuman ang streets, isunod na pud unya ang extension. Dili man na pwede dunganon kayo sa katermino lang, dili kaya na. At least gibuhos tanan. Sa usa ka termino pa lang, hapit na mahuman ang usa ka termino, may isa ka tuig na lang, ibuhos tanan kung unsay kayang himuon. Ha? Bisan pa man naata aning pandemya. Naata aning pandemya, di kita kalihok. Pero gipaningkamutan aning administrasyon na nya naa gihapon tay mahimo. Di ba? Ang atong syudad sa Digos, magabi hayag na kayo. Pila kalibo na nga mga suga ang nataod sa kasamtangang mayor sa tibok syudad sa Digos. Naay mga villages, naay mga sityos nga ngit-ngit kaayo, karon naanay mga suga. Example lang na diha sa may tulo ka villages sa Tiguman, pila ka dekada na diha gagwanta na suga lang sa barangay. Sige pag yung kapunder, inig mo siga, peti pag yung duluma, masayag pang siga sa mata sa iring. Pila ka dekada nang giagwanta. Ya daw makaingon sila nga ingani na gyud ta. Sa man layo man ay ato ang area. Imposible kayo masugaan ta diri ng mga suga nga pareha na makita nato sugawas. Sugkay maniga. Pero sa dihang si Mayor Joseph Kagas nang mayor, pilay na butang nga suga diha sa Kagas Village, sa Latasa Village, sa Abante Village, sa Tiguman. Pila ka mga suga. Diba? Nagproblema ta atong na-black bag. Tungod kay gibutangan ta ni Mayor Joseph Kagas yung suga kapitig, nagkuag siga.
Muna na baguhan ta pagpasiga atong December 24. Last year December 24 kay pagkapasko, merry kayo ang Christmas sa mga taga villages. Kay pagpasiga ng gabi nabaguhan ang mga tao, nakaingon niya, uy, mura na mag-udto. Mura nag-udto na baguhan, peting hayaga. Ang point na to din ay mga binating tigpaminaw. Pila ka dekada nga gidaladala, dili lang kay din sa mga villages tiguman, sa uban pa nga mga villages, sa uban pa nga mga location sites sa Digo City, sa mga sityos. Napila na sila katuig nag-antos sa tumang kangit-ngit, pero ang tinuod din na mga igala, nabutangan na gid sila mga street lights. Og moingon na Mike, tanan na ba nabutangan? Dili pa tanan. Pero akong gisulti padayon nga nagbutang og mga suga ang city government, pila na kalibo. Tinuod man na, makita man na sa katawhan. Okay, ang ato lang ba, dili gud unta na ikasakit kung magisgot ta og kaayuhan. Dili man malikayan niya makumpara na to. Kay panalitan mo ingon tag hayag na din ha. Usa may pusit ana. Ngit-ngit na kani adto. O ana man na. So dili na ikasakit. Dili man ta pwede mo sulti nga palitan na nanay suga na din ang dapita. Gibutangan sa previous administration. O di man ta mingon nga itapad na to din na ang kang Mayor Joseph Gagas. Dili man na. Giubo naman ko, eh. Okay? So, ang point na to diyan mga igala, kung naay mga nahimo si Mayor Joseph Gagas, dapat ikalipay na sa katauhan, sa tanan, no, kung mahimo. Kay nahimo na. Dili ra ba kay ang proyekto ang makapahimulos lang ang katong 47,000 nga digusenyos nga misalig kay Mayor Joseph Gagas. Apan lakip na ang katong mga wala mibutar. Di ba? Makapahimulos tang tanan ana, si bisan kinsa na to, pwede mo agi anang dalana, pwede makabenepisyo aning kahayag. Yaman minus-minusan ang mga krimen kay hayag na kaya itong syudad sa Digos, tanan tama ka benepisyo. Supporter ka man o dili. So angayan lamang na itong ikalipay nga nakatilaw ta aning ing-aning klase nga mayor. Tilaw yun. Nakatilaw ta. Naday ing-aning glasa. Naday ing-aning nga kalami. Yahoo! Nadaing ani nga kanindot. Mudala og kanang mga pagpanindot sa syudad sa Digos kay namang goy panlantaw. Na ang syudad niya mamahimo ko sa kapinili, maayong kasuruyan, maayong kapuy-an, maayong kapanginabuhian, maayong kanigosyuhan. Kana lang ang naa siyang nahuna. O paghatag o di kalibre o di kalidad na social services sa mga Digosenyos. Walay pili na. Okay? So, ang kuan lang din ang naay pili kining atong oras kay wala na. Unsa na may oras din Alas 10:01 na. Namilit na ko unya basahon sa anak ko ning kuan din be. Besi kuan si Rax Sarko matod pa ni Rax din Dini sa Dawis Purok Bangos Sir Mike hasta ngit-ngita pwede unta mabutangan og solar. Asa dapitan na Purok Bangos no? Okay, sige, ako nang ipaabot. Alright, Purok Bangos be ato sang i-save. I-chat niya ako, Ma'am Harax, kay ato nang ipaabot mo. Na makatabang manggod ng iyon ana, no? Kay og panalitan, wala pa nang abot niya mga suga. So, dili sa kita makatao. So, may itong itao niya, Christmas light. Naa na suga, at least naa na tay pinaagyan na inyohang pag-comment.
Yan, naaday din ha sa Purok Bangos. So tabangin mi ninyo og paibaw kung asa pa ang mga ngit-ngit, no? Akong timbayaon si Kagawad Perling Gika. So man ano man akong ano maning anong di man mo kuan. Good morning, shout out kang Roylo family sa Takul Magsaysay, kagas pa rin. May buntag sa mga taga Takul. Ika ni Joy Crystal Mendoza. Ako pong timbayaon si Jimmy Zinon Waswasi, Mike, kagas pa rin. Okay. Then maayong adlaw sa tanan taga Digos, ug sa imo Mike, gikan ni Sara Bitonio. Puntang hello to Jesus Bana. Ang landas na Dili gyud na magpaila Mike kay binayran manggod ng dagko. Dagko ng utang kabubuton sa niaging administrasyon. Tama. Oo. nasa isip. Pero kailangan manggod gihapon na nga tubagon kay lisod na kayo no nga mutuo pahinoon ng uban kung wala gyud mutubag ang basin niya Nasa isip. katuhuan na hinuon ning ubang dami account kung magpakahilom na lang ta sa kanunay Dinggin o sa ato pong tubagon usay pag natay oras. mo. May buntag idol kasi man ni ininchik man ni hindi man ininchik mo man ni inarabo nga mga litra. Oras na. May buntag Mike live karon sa Facebook ug sa radyo. Lamat kay ana Ate Marisa Rosales sa imong kanunayng pag suporta. Kang Bijin, hello kang Sir Lupe Barbadillo. Okay? Sa naman ano mo balik man gyud ni? Nasa isip. Adi na nako mabasa inyong mga mensahe. Lamat kayo sa inyong pagpaminaw ha. Thank you so much. God bless. God bless you all on ning dahil lang ha. Nasa isip. Buntag Sam Samantha Surposa. Good morning ma'am. Takot Kapi-kapi daw. Sige kapi-kapi ta ninyo. Kami mga people may karon din O sige na ha. Lamat kayo sa inyo hang pagpaminaw. Once again, hindi na lamang inyong higala sa kahanginan ay lamog pangasuko kung magisguta sa mga nahimo. kung daay Yan ikalipay na to na kay nahimo ang ato ang mga lideres no. ang ulo. Gikan kang Governor Marcagas, ang mga kagases naghimo og unsay makaayo. Gikan pa na kaniadto. O bitaw gani nga ang pagsalig sa katawhan naa na gyud na kay kailan naman gud ka. Kabalo na ta unsa ilang brand sa the way sila maghatag og serbisyo, proyekto sa atong probinsya, sa atuang syudad. Ang takot ay Once again, sa ngalan si Buk Persa sa 94.3 Charm Radio, kaninyong bata-bata sa kahanginan, Mike Nakwa o kini ang Runda Probinsya. alinlangan. Ang takot ay nasa isip. Okay, thank you. Alright, sige, lamat ha. Amping mo tanan, okay.